Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang kalinaw manaa ninyo. Aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, ato sa nga hinulsulan ang atong mga kasalanan. Nagakumpisal ako sa Dios, magagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, nga nakalapas akong dako o yamot, sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay. Sa tanang mga anghel ug mga santos, ug ganinyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios, magagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadoon ang kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Ginoo, itugot ka namong imong mga alagad, ang kanunayng kayuhan sa lawas ug kalag, ug tungod sa pangama, sa mahal nga Birhen sa regla, aga ka kami latas sa mga kasakit nining kinabuhia, hangtod moabot kami nga nasa kalipay, nga way katapusan. Kiniamong gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Ang iyang mga kaaway daan nang nagsabot miadto sa balay ni Daniel, og ilang nakaplagan siya nga nagampo og nangalyupo sa iyang Dios. Unya ilang giadto ang hari og giingnan. Kamahalan, dili ba nagsugo ka man
nga kinsa kadtong modangop sa ilang Dios o tao inay kanimo lamang sulod sa katloan kaadlaw, kinahanglang itambog ngadto sa puy-anan sa mga leon? Mitubag ang hari. Magpabilin ang maong sugo, sumala sa balaod sa Media o sa Persia, og dili mahimong usbon. Og ilang giingnan ang hari. Si Daniel nga usa sa mga binihag, gikan sa Huda, wala magtahod kanimo, kamahalan, kundili nagampo hinuon sa iyang Dios, makatulo sa usa ka adlaw. Sa pagkadungog sa hari niini, nasubo siya pag-ayo, og buot niyang luwason si Daniel, og naningkamot siya sa paghimo niini hangtod sa pagsalop sa adlaw. Apan ang mga kaaway ni Daniel nag-usab pag-adto sa hari. Kamahalan, nasayod kabaya nga ang balaod sa Media o sa Persia dili mahimong usbon human kini ikapanaog sa hari. Busa gipakuha sa hari si Daniel o gitambog sa puy-anan sa mga leon. Giingna niya si Daniel, hinaut-unta nga luwason ka sa imong Dios nga imong gialagaran sa kanunay. Unya, gitabunag bato ang ganghaan sa puy-anan sa mga leon o gitimrihan sa singsing sa hari o sa singsing sa mga kadagkuan aron walay makaluwas kang Daniel. Unya, mipauli ang hari sa palasyo og nagpuasa siya ni adtong gabhiuna. Wala siya moapil og bisan unsang kalingawan og wala siya mahikatulog sa tibuok gabii. Sa pagkakadlaw na, midali ang hari pag-adto sa puy-anan sa mga leon, og sa paghiduol niya, misinggit siya sa tingog nga masub-anon. Daniel, alagad sa buhing Dios, giluwas ka ba sa Dios nga imong gialagaran sa kanunay? Og mitubag si Daniel, kamahalan, hatagan kauntag taas nga kinabuhi. Ang akong Dios nagpadala og anghel aron pagtakom sa bakba sa mga leon. Busa, wala ako nila tukba, kay wala man ako'y dautan nga nahimo kanimo og sa iyang atubangan. Labihang lipaya sa hari og mimando siya nga kuhaon si Daniel gikan sa puy-anan sa mga leon. Busa, gikuha nila si Daniel nga wala gayud maunsa, kay misalig man siya sa iyang Dios. Unya, gipatawag sa hari ang mga taong nagsumbong kang Daniel, lakip ang ilang mga anak og asawa, o gitambog sila sa puy-anan sa leon. Og sa wala pagani sila magtugkad sa yuta, gipanukob na sila o giwatas-watas sa mga leon ang ilang mga kabukugan. Humani ini, gisulatan ni Hari Dario ang tanang katawhan sa kalibutan. Matod niya, gipanghinaot ko nga makabaton kamug malungtarong kalinaw. Gipakanaog ko kining sugo nga kinahanglan ang tanang sakop sa akong gingharian muyukbo og mosimba sa Dios ni Daniel. Kay siya buhi nga Dios og walay katapusan. Dili malupig ang iyang gingharian. Maghari siya hangtod sa kahangturan.
Muluwas gayud siya, og nagbuhat, og mga kahibulungang butang, dinhi sa yuta og sa langit. Siya ang nagluwas kang Daniel, gikan sa kapintas sa mga leon. Ang pulong sa Ginoo. Hatagi siyag himaya ug pagdaig nga walay katapusan. Hatagi siyag himaya o pagdaig nga walay Katapusan, yamog ug ulan, dayga ninyo ang Ginoo. Dayga siya bayawa, labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Hatagi siyag himaya o pagdaig nga walay katapusan. Kabugnaw og kamig, dayga ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya, labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Hatagi siyag himaya nga walay Yelo og niebe, dayga ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya, labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Mga gabi ug mga adlaw, dayga ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya, labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Hatagi siyag himaya Kahayag ug kangit-ngit, dayga ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya, labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Hatagi siyag himaya Mga kilat ug panganod, dayga ninyo ang Ginoo. Dayga ug bayawa siya, labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Hatagi siyag himaya Ang yuta padayga sa Ginoo. Dayga ug bayawa siya, labaw sa tanan, hangtod sa kahangturan. Hatagi siyag himaya o pagdaig nga walay katapusan.
naa kaninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Si Jesus mingon sa iya mga tinunan, "Kung makita ninyo nga ang Jerusalem likusan na sa mga kasundaluhan, masayran ninyo nga laglagon na kini sa dili madugay. Unya ang nagpuyo sa Judea, kinahanglang managan ngadto sa kabungturan, ug kadtong atuas sa mga syudad, kinahanglang mamahawa usab. Ug ang nagpuyo sa banika, kinahanglang dili moadto sa syudad. Kay mao kini ang mga adlaw sa pagsilot, aron pagtuman sa tanan nga giingon sa kasulatan. Pagkaalaot gayud sa mga mabdos ug sa mga inahan nga may mga masuso ni adtong mga adlawa. Muabot ang makalilisang nga kalisdanan niining yutaa, o higauman niining maong katawhan ang kapungot sa Dios. Pamatyon sila pinaagi sa espada o bihagon ngadto sa tanang kanasuran. Unya mailog ang Jerusalem sa mga tao nga wala motuo sa Dios, hangtod matapos ang gitagal nga panahon sa ilang pagmando. Aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituunan. Kawad-an sa paglaom ang mga nasod ug mga lisang sila sa dinaguok sa dagat ug sa nagpungasi nga mga balaod. Panguyapan ng mga tao tungod sa kalisang samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan. Kaya ang mga planeta sa kawanangan mutipas sa ilang naandang agianan. Unya mutungha ang anak sa tao, muabot siya nga may gahom ug himaya diha sa panganod. Inigsugod nagkahitabo nining mga butanga, tindog ug hangad kamo, kay duol na ang inyong kaluwasan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog o kabilin og tindog. Nandun sa itong mga kaparian sa pundok sa MSC, Father Binid, Father Boy, Father John, o guban pa. Sa tanan nga mga sakop, mga kaigso natong persons consecrated, men and women, na inangutana nako, asa naman karon Monsinyor? Kaniadto obispo auxiliar ko dinhi sa Sugbo o taga Sugbo gyud ko mismo, Talisaynon. Apan karon tuan ako madistino sa Agusan del Sur. Ang Agusan duha na ka probinsya.
Agusan del Norte, Agusan del Sur. Ang Agusan del Sur, ang kapital, ang lungsod sa Prosperidad. Ang nagdala sa ngalan sa diocese, ang capital town, Prosperidad. Mga asa ko madistino karon naa sa Diocese of Prosperidad nga naa mahimutang sa Agusan del Sur sa Mindanao. Na ay mangutana, unya, kumusta ka na dito? Puwerteng okeha. Naatay mga panghuna-huna nga basta Mindanao gani, kuyaw, lisod. Dili ingon ni ana ang kahimtang didto. Buhi sab kaayo ang ilang pagtuo, buhi kaayo ang simbahan sa Mindanao. Nalipay ko tungod kay ang ako ang diocese daghan o kadaghanan Kristiyano Katoliko. Gamay ra ang Muslim, insignificant kaayo di jud ka kakita gani. Ug naa kay makit-an adto tingalis merkado. Muingon kag naabay rebelde, nangutana ko sa mga military, gamay na lang kaayo, inana sila sa bukid. Mao nga malinahon ra gyud kay mi didto. Unya nindot kayo ang dagan sa simbahan. Ubay-ubay mi didtong Katoliko, mga 600,000. Na ako'y 60, ang among pari dito 60 kabuok. Katunga relihiyoso, katunga dayosisano. So, ang pangutana, okay ba ko dito? Labihang okay ha. Malipayon ko, labihang lipaya. Mao na nga, salamat sa Dios sa assignment nga gihatag kanako. Salamat sa mahal nga Birhen Maria. Mazibang pakpak sa mahal nga Birhen Maria. Mao nga tingali dili sab ko malimtan ini mga paria gawas nga taga dinhi ko, subuanon ko. Pipila kanila mga pundok sa MSC tuwa mga lagad sa ako ang diocese, no? So, daghan ang mga misyonero na SVD, OAR, Stigmatin, o Banpa, OCARM, nasa MSC, nana sila parokya dito, nana sila Center for the Poor. Mao nga, naaghapon ko'y connection sa mga pari nga MSC. So, mao ni nga, gidapit ko ron, karong adlawa, niining dako sab nato nga kasaulugan nga giingon, nga unsa ganito, karong adlaw gisaulog ang canonical coronation. Unsa kay toy nahitabo ining November sa Thailand? Naasa to dito'y contest. Unsa man to? Ang wa ni sila mananaw kuan sa social media. Unsa man dito sa Thailand ron, bag-o lang nahuman. Na ay nakadaog. Unya nakadaog, gikoronahan. Unsa man to? Miss? Ay, Miss Universe. May tanaw din sila. Kinsay nakadaog? Ano nakakibaw gida? Sa Philippines, ikapila. Akibaw gyud kinsay nga sa Pilipinay. Ay, birigo. Ang pangutana, anong kibahom sa kabisyap? May tanaw ka. Makitaan lang gina nato social media, no? So ingon ana na ron ka exposed ang mga panghitabo sa tibuok kalibutan. Gikoronahan ang Miss Mexico nga Miss Universe 2025. Nga naman kay tingali siya ay kinagwapahan, maayong mutubag, may morampa, mo nang gikoronahan. Kay siya pinaka maayo. Apani ay pinaka nga way makatupong nga gikoronahan sab nato. Ang inahan nga milahutay gyud og mialalay, migiya, mitabang nato nga wag yoy pagbiya nato. Pinaka mahigugmaon nga inahan. Pinaka maluluyon nga inahan. Tanan nga mga description nga maayo nga ikahatag sa tao, anaa kaniya.
o kana way lain ang mahal nga birhen. Ang mahal nga birhen Maria nga dinhi ato siyang giilang nga birhen sa regla. Mao nga atong gisaulog nga kunaa may mga koronahan dihang tao, labaw pa ni. Ug naay pinakagwapa, labaw pa ni. Pinakagwapa ni. Mao na nga gikoronahan nato siya dinhi sa Sugbo. Giingon na ganina sa introduksyon sa dihang gihimo ang First Archdiocesan Marian Congress niadtong 1954. Agig pagtapos sa Marian Congress, gikoronahan ang mahal nga birhen sa regla didto sa Lahog. Din gihimo ang Marian Congress November 27. Exactly the same date ini nga ato karong pagsaulog, no? So November 27, 1954, ipasabot 71 katuig na sukad siya gi koronahan. Unsa man to nga korona? Canonical coronation. Usa ka na siya ka practice sa simbahang Katoliko nga gisugdan na dito sa Italy. Diin ang usa ka imahin kaniadto mahal nga birhen, Señor San Jose, si Jesus, mahimo nga koronahan. Ang pagdeklarar sa pagkorona sa imahin magagikan sa Santo Papa. Canonical man coronation. So prestigious kaayo na siya, no? Ingnon talang punga. Unya naagyoy sulat papal bull, no, nga bula gikan sa Santo Papa, dokumento bula ang tawag nga ideklarar nga koronahan ang maong imahen. Hangtod pagka 1973 sa ato ang Dicastery for kanang divine worship, discipline of the sacraments, ang birhen na lang mo'y koronahan. Mao na nga naagihapon ang practice hangtod karon. Ang kuan bitaw ang atong birhen patrocinio dinhi sa Bulhoon gi-canonically crowned mansad. So padayon na ang maong practice. Ang Santo Papa ray makadeklarar apan unsa may ideklarar niya kanang mga imahin nga karaan na. Unya di kay karaan na sud sa taas nga panahon gidibusyonan. Unya kanang maong imahin daghan kay ang mga tao nga muduol kaniya. Daghan ang mga tao nga mangayo kaniya. Kay ngano man nakita nga ang maong imahin naglarawan sa tuas sa langit palitan sa mahal nga birhen, naglarawan gyud sa pagka milagrosa. Ipasabot nga sa panabang sa birhen gihatagan gyud sa Dios ang katawhan nga nangayo. Mao na nga milagrosa kaayo. Mao na nga usa na sa mga requirements nga mahimo siyang source of hope nga mao moy tinubdan sa ato ang paglaom nga muduol taniya kay daghan na kaayo ang istorya nga gihatag sa mahal nga birhen sa regla. Maghatag natong paglaom nya kinahanglan gyud nga ang maong imahin wala na siya panag-iya sa pribado nga tao kundili gipanag-iya sa simbahan o sa usa ka community. Mao na nga ma-declare na siya nga canonically ma-crowned. So canonical coronation. So nakapasar kaayo ingnon tampo nga widespread ang devotion, grabe. Di kay kita sugbuanon lang. Mao bitaw natawag natog national shrine kay di man lang all over the Philippines. Kundi nasa mga foreigner nga mahibaw sa istorya mga ni. Mao na nga gani ako bata pa ko sa ako nang nasulti tingay dinhi. Katong akong lola wala pa ni bridge magbarge man muanhi mamista sa birhen sa upon. Mao na nga bata pa kong gamay gida ko dinhi hangtod nahimo na kumpari nga nakamisa na ko dinhi. Nahimo kong Vicar General, nakamisa ko din hantod karon, nga obispo nako. No, so mao na nga naana ko personally ang devotion sa mahal nga birhen sa regla.
Mao na ngano nga niata nagdebosyon ta tungod kay niduol ta sa maong imahen nga naglarawan sa mahal nga birhen nga sa kanunay atong gidangpan nitabang gyud nato. Mao nga canonically crowned ni adtong 1954 ni ang pwede og makaanha ang Santo Papa kun wa gani ang papaligate ug wa gani ang obispo. So gikoronahan siya ni Arsobispo Cardinal Julio Rosales. So si Cardinal Rosales mo'y nag-crown. So ipagawas to ron ang imahen nga gikoronahan unya, no? Yang korona magpahinumdum ka nato nga ngayan lang nato siyang koronahan tungod kay sa atong pagdangup kaniya. Ipasabot ang korona magpahinumdum ka nato sa atong mga pag-ampo nga gidungog. Ang ato mga pag-ampo gipangayo na dawat, ang mga giingon nga mga luha nato tungod kalisod, kasakit, nahimong kalipay. Ang mga kahuyangan nato nahimutang nagmalig-on, ang mga kabugat nahimong gaan, ang kalisod nahimong sayon. So mao ni magpahinumdum nato ang korona, ang mga bato nga gibutang sa korona, magpahinumdum kana mga dayan-dayan sa atong paghalad ngadto kaniya, pagpasalamat, pagdaig sa mahal nga Birhen Maria. So mao nay magpahinumdum kanato sa unsa siya kamaayo diri kanato. Mao nga niya kita nagsaulog ni ana midangop kaniya aron mapahinumduman usab kita. Nga padayon kitang muduol kaniya samtang nagpanaw ta ining kalibutana. Kay dili gid ta niya pasagdan, dili ta biyaan, iya hatang giyahan. Tabangan ta niya nga makatuman gyud sa mga pagtulunan sa iyang anak, sa mga balaod sa iyang anak, sa mga balaod sa simbahan. Our Lady of Rule. Mao nga sa atong ebanghelyo naghisgot naman ni og katapusang adlaw, no? Tungod kay lagi matapos naman ang atong liturgical calendar karong simanaha. Unya karong Domingo sugod na ta sa Adbiento. So mao na nga gipahinumduman ta nga matapos rasad ang kalibutan, ang tanan, apan sa dili pa nimo abot dunay kalisdanan. Doon nagyoy kalisod sa atong kinabuhi, mga pagpanglutos, pagdakop, ingon siya taralon mo ngadto sa mga hukmanan, unya ang banay, ang mismo ang ginikanan, mga igsuon, manag-away. So naagyoy misunderstanding, unsa din ha pagtrayduray, kay lagi na ay mubarog sa kamatuoran, naasay mupuyo nga kalibutanon. Mao nga mismo diya sa pamilya na adyoy kagubot. Muabot ng mga butanga. Apan, bulahan ka nga magpabilin diha sa pagtuo. Nga inigabot sa Dios, nagmatinumanon ka sa iyang mga sugo, kay gantihan ka, maimo ang kaluwasan. Mao na nga uban gyud sa mahal nga Birhen Maria aron sa ingon makalahutay ta kay wa siya lisod man. So ang nindot mao nga naaning kalisod pero niingon ang Dios ayaw mo kahadlok unsa inyong itubag tungod kay ang Espiritu Santo mo'y magtabang kaninyo nga makatubag mo sa mga pasangil. Ayaw mo kahadlok maunsa mo sa mga kalisod kay way usa ka buhok nga matagak sa inyong kung dili ni itugot. Ipasabot di ay na ang kalisod pero naasad ang pasalig sa Dios sa iyang pakig-uban nga ayaw mo kahadlok kay mag-uban ko ninyo. Mao na nga sa atong kahimtang karon daghan ang kalisdanan. Uban tingali nanganhi kay naay problema, masakiton, uban sa kawadon,
Uban tingali na ay gusto nga pangayoon, kausaban sa kinabuhi, conversion sa bana, sa asawa, para sa kalampusan sa pagtuon sa mga anak. So, naay gipangayo nato, nya dili ni sayon ang ato magipangayo. Unya ipasabot, dili sad ingon nga ugon sa atong pangayoon, naa dayon diha-diha. Mulanat pasad nigdugay, mao nga gitudloan kita nga mopanaw nga malaumon. Nagtuo manggod nga og magpaduol tas ginawa nay kalisod, mas daghan hinuon ang kalisod. Kay niingon ang Ginoo, musunod mo nako, pas-an ang inyong cross. Mao nga lisod kayo ning magpas-an tag cross, lisod kay ning magpuyo sa kinabuhing Kristohanon, apan tabangan ta sa mahal nga Birhen. Ubanan ta niya ug iya tang pahinumduman nga naarang iyang anak, pangayua ang grasya, pagmalaumon nga makalahutay ka. Kay ang paglaom nga makalahutay ka, naminaw pa mo nako? Naminaw pa. Dili lang paningkamot nimo, kundili pagtugot nimo nga ang grasya sa Dios mulihok diha nimo, makalahutay ka. Tuguti ang Dios, mao na nga pangayua ang iyang grasya, pangayua ang tabang sa mahal nga Birhen. Kay ikaw lang muarang ka gida, di kita ganahag kalisod, ganahan gid kaharuhay. Kung nganong nakalahutay ta, tungod ka na sa grasya sa Dios nga imong gipadayon sa imong kasing-kasing. Mao nga ni ata nangayo sa Dios, apan atong pangayoon sab niya ang iyang grasya. Aron padayon tang mangayo, sige kang pangayo, wa gihapon mausab imong bana, mao gihapon. Tingali nangayo kag bana, wa gihapon katagahi. Sige lang, padayon lang gihapon. Padayon ka nga, ningon nangayo ka makapasar ka sa board exam. Mayo kay ang result ron sa examination sa nursing, na naman. So, wa ka makapasar, padayon lang gihapon. So, unsay mga gipangayo nimo nga maayo ka sakit, wa gihapon ka maayo. Unsa pa imo mga pangayo? Pagmalaumon, pagmalaumon. So, ang makahimo ka ana, kung imong tugutan ang grasya sa Dios, ang paglaom, atong ibutang sa atong hunahuna, mao ang pagka mapailubon. Oy, naminaw mo? Pailob lang. Ang paglaom, mao ang pagka malahutayon. Ang paglaom, mao ang pagtanaw, dili sa imong mga kalisdanan, kundili ang pagtanaw sa kaayo sa Dios. Ang paglaom, mao ang pagsalig sa iyang pulong. Ang paglaom, mao ang pagtanaw sa unsay daghan nga naa nimo. Ayaw pagtanaw sa wa nimo aron dili ka magmahay. Sige kag tanaw sa wa nimo, magmahay ka. Mao nga sa social media giingon din ha, tinamban nga pagka sulti lang nga unsa ning kanang giingon nga anxiety, pressure, anxiety ug depression. Pressure. Naminaw pa mo nako? Ingon social media, tanaw sa mga social media, ang mga fake at ulan ipadaplin. Ingon din ha, ang pressure, kanang ma-pressure ka ba pirmi ba? Kung magsigi ka og tanaw sa kalisod nga imong giatubang, nga maura na imong tanawon, mao na nga ma-pressure hinuon ka. Sige kag tanaw sa kalisod. Og magsigi sa kaghuna-huna, unsay epekto ining imong kalisod kasakit karon, magtanaw ka sa epekto ani ugma, ma-anxious ka, ma-anxiety ka. Kay magsigi makaghuna na maunsa na ka mino, maunsa na ka taugma no. Kay ang imong gipasikaran ang imong mang kalisod karon, naa kay pressure, maguna-una ka kung say mahitabo, ma-anxious ka, ma-anxiety ka. Og magsigi sa kaghuna-huna sa nilabay na nga mga kasakit, kapakyasan, kalisod sa kinabuhi, magdepresyon ka. Uy, naminaw mo? Kalimti na tong mga nangagi. Magdepresyon ka na.
Ayaw sigig tanaw sa mga kalisod kasakit, kay naamang yun na tanawa ang mga nindot. Tanawa nga na ay mahal nga birhen, nga gikurunahan, tungod kay grabe siya nga makikuba na to, di kita niya biyaan. Mao na nga, ubanan kita niya. So siya mo'y maghahatag na tong paglaom. Nga, giingon ba nga pilgrims of hope, nga bisan sa kalisod, padayon tang mulakaw, ha? Padayon tang musalig sa pulong sa Dios. Dili ta magpurong, padayon ta, kay naay mahal nga birhen, naay pasalig sa Dios. Aron sa ingon inig-abot niya, maabtan ta, nga nagbuhat kita sa atong mga buluhaton. Maabtan ta nga ligon pa, nagpuyo ta, subay sa ato ang pagtuo. Mao nga, pag malaumon, ayaw sigig tanaw sa mga kalisod, pariha niya kaadtong, mbot, nakaistorya na ba ko ninyo? Katong tao nga, pobre kaayo, sa iyang kapobre, wagay siya makaon, manguykoy ra siya sa basura, ha? Na, manguykoy siya, sige siya kada buntag panguykoy, sige siya reklamo, paita ining, pobre taoy, di ta kakaon, o di ta manguykoy. May pa ng mga dato diha, bisag dugay mo mata, makakaon. Ako di jud ko kakaon o di ko manguykoy. Mao na nga ato siya sa basurahan. Sige siyang reklamo sa iyang kinabuhi. Taod-taod na amay ni agi ambulansya. Na amay ni agi ambulansya siya. Ingon siya, bahala lang sa pobre oy. Bahala guay makaon, may man kog lawas nang uban kwartahan nga ito na ambulansya na. Ha? Masakit ton sa luoy ka ito. Okay ra ni oy. So ay sig tanaw sa imong kaugalingon. Tanawa kung sa inaanin mo, may kaglawas. Wa kay kwarta pero may kaglawas. Mao na nga, siya sa nag-ambulansya, sigig mahay, ingon, sus, Ginoo, sige man ta kog simba. Ngano naman nag-ambulansya naman ko. Ha? Sige man ta kog luhod-luhod sa imong shrine, sa rigla, sa mahal nga birhen. Imong anak, naunsa naman ngano naman taong ko ani, mamatay naman kako ini. Sige siya reklamo, gi-ambulansya siya. Wagay siya kakita, may na lang kay naay ambulansyang nasakyan pa niya. Mo nang pag-abot niya nga doon sa ospital, sa dihang iduot na siya nga doon sa emergency room, nakasugat siya, gisakay sa katri, gihabulan na. Patay na di ay. Ingon siya, Ginoo, sige lang, ginawa pa man ko. Nakaabot man ko ospital, toy usata, gihabulan na. Mas luoy ito kay gihabulan na. Sus, ang gihabulan na, buhi pa mang kalag. Nisulti oy, Ginoo, salamat kay namatay na ko. Impas tanan akong utang. Tanawa, ha? Pag malipayon kanunay, bisag unsay kahimtang sa kinabuhi, basta na ay Ginoo, ha? Pag malipayon, pag malaubon, uban sa mahal nga Birhen Maria, nga gikoronahan, atong gisaulog ang iyang canonical coronation, hinaot maangkon usab nato ang atong ganti purong-purong sa himaya ug madamlag. Amen. Ngadto sa mahal nga Birhen sa Rigla. Viva Birhen sa Rigla. Viva Birhen sa Rigla. Manindog palihog. Nagatuo ako sa Dios Amahan. Ug sa tanan nga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo. Si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahaya gikan sa kahaya. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nga himong tanan. Tungod kanatong mga tao, walang sa atong kalawasan. Ikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, og nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay og gilubog. Sa katulong adlaw nabanhaw siya, para matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, naglingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya ang may mayaw, para maghukom sa buhi sa mga minatay, o ang iyang kingalingan walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoong maghahatag sa sinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan sa anak,
dungan samahan sa anak, simba siya gihimaya, misulti pinaagi sa propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabunia, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Hiniusa diha sa pagsaulog, agi og pagpasalamat sa mga maayong butang nga atong nadawat gikan sa Dios. Magampo kita uban sa atong hugot nga pagtuo ug pagsalig ngayang dunggon ang atong mga pangaliya diha sa pagsangpit kaniya sa pag-ingon. Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Rigla, dungga ang among pag-ampo. Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Rigla, dungga ang among pag-ampo. Alang kang Leo 14, atong Santo Papa, kang Alberto atong Arsobispo, ug sa tanang mga kaparian, nga giyahan unta kita nila ngadto sa pagkamakanunayon, nga mapuy-an ang ebanghelyo ug magpabiling lig-on ug mapausanong magalagad sa katawhan sa Dios. Magampo kita. Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Rigla, dunggang among pag-ampo. Alang sa mga lideres sa atong pangagamhanan, nga magmatinud-anon sa tahas nga gisangon kanila, ug nga mamahimong buhing saksi sa malahutayong pagtahan sa kinabuhi, sa pagpangalagad ngadto sa labing nanginahanglan, magampo kita. Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Rigla, dunggang among pag-ampo. Alang sa mga bihatag sa ilang panahon, talento ug kanunay nagsuporta dinhi sa atong parokya, nga ang ilang pagpangalagad sa simbahan makatabang kanato sa laom nga pagsabot sa mensahe ni Kristo ug mapuy-an diha sa tagsa-tagsa sa kakinabuhi. Magampo kita. Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Rigla, dunggang among pag-ampo. Alang kanatong mga deboto sa mahal nga Birhen sa Rigla, nga anaa ang panaghugpong ug pagtinabangay sa mga panginahanglang espiritual ug pinansyal, ilabi na sa atong mga kaigsuunan nga nabiktima sa linog, sunog, bagyo ug uban pang matang sa kalamidad. Magampo kita. Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Rigla, dunggang among pag-ampo. Alang sa paghandom nato sa pagsaulog sa ikapituag usa ka tuig nga kasumaran sa pagkuruna kanonika, nga magpabilin kitang maamguhon sa matinud-anong pagdebosyon sa atong mahal nga patrona, ang mahal nga Birhen sa Rigla. Magampo kita. Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Rigla, dunggang among pag-ampo. Alang sa nitaliwan na nga mga mahal sa kinabuhi, nga makatagamtam na unta sila sa kinabuhing walay katapusan, magampo kita. Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Rigla, dunggang among pag-ampo. Sa kinasing-kasing, ibayaw nato ngadto sa Dios ang atong tagsa-tagsa nga pangaliya. Magampo kita. Amahan, pinaagi sa pangaliya sa mahal nga Birhen sa Rigla, dunggang among pag-ampo. Ginoo, pinagi sa mga pag-ampo sa mahal nga Birhen Maria, hinaot nga kami makaangkon usab sa kaluoy o grasya nga imong gisaad. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan,
alang sab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimunta kami nga halad nga way katapusan, alang kanimo, gumikan sa imong grasya, kiniamong gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, ug magagagahom sa tanan, ang ngayog matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo, kanunayog sa tanang dapi, ug nga magdaig kami, magsangyaw kanimo, diha sa Bulahang Maria, ang Birhen sa regla. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan, sa kahayag na way pagkapalong nga mao si Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa kabag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw, sa imong himaya, diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw, Ginoo,
ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas og dugo ni Heso Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini, ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sasamang pagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag ni ini, ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikani ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhat kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan, himo ang mahingpit kami sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nagamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, wa ang tanang nagamatay diha sa imong kaluoy.
Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Imo kami ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang banat, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santo, nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang paginigsunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo apan ipamulong lamang mamaayo ako.
of spiritual communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Manindog palihog. Magampo kita. Ginoo kaming nangalawat sa langit nun nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog paghandom, kang Maria kanunayng Birhen, sa among pagsunod kaniya, makahimon ta pagalagad ingon sa angay, sa mga misteryo sa among kaluwasan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Dios nga pinaagi sa pag-anak ni Santa Maria nga Birhen, nahigugma sa pagtubos sa kaliwat sa mga tao, maghupong unta kaninyo sa iyang panalangin. Amen. Sa kanunay ug sa tanang dapit, malabanan unta kamo sa Birhen, pinaagi kang kinsa, nahimo kamong takos sa pagdawat sa magbubuot sa kinabuhi. Amen. Og kamo nga karong adlaw nagkatigom nga madasigon aron pagsaulog sa piyesta ni Maria, magdala unta og mga gasa sa mga kalipay nga espirituhanon og sa mga ganti nga langitnon. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga magagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, daga ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Birhen sa Regla! Masipang pakpak sa mga birhen atong inahan, nga atong gihandom ang iyang canonical coronation.